Hi guys! For today's video guys, nagluto pala ako ng pork sinigang. Salamat pala sa frontliners namin na hinatiran kami ng makain namin. Te, ang kain tayo te! A few moments later. Guys, karon guys, pag human nagluto among sudan nga sinigang, magluto na po kog relleno, bangos. Mao ni na namin gihimay kay nag-request si doktora. Mao na dapat na si Jay green peas kaso bawal ni ingredients sa relleno. Njad na may buwad na ganya buntag, mao ni magisudan pero waka juma kuhay. Guys, magluto sa ako. Wow, nakoy gihimo rong adlaw. Sige ra ko pudjes kusina. Pero buguhoy bis guys. Mami tajoy. Human naman may request sa supplies gahapon. Martes ug Merkulis ug Huwebes. Ano na, kung nailuto nun magluto. Diyan ka na diyang relleno guys. Diyan sa relleno nga ibutang sa bagaw sa bango. Paano na siya? Para ra ni doktora kay kuan. Para hindi na siya maghimay kay kanang bango kay kuan ko ng bango. Doktor gun. Ano na nga dyan ipahimay. Relleno may tawag, bisag di makalagay sa bagaw sa bangos. Natoy pa nga tidig na kanikong relleno ha, rellenong hubad. Diyata na ibutang ng carrots. Busy po sa tidig na karon kay naglabas siya. Siya may tiglabas sa mga labonon ni doktora. Pero di man ko pwedeng glisod kay pila rabas doktora si Jaramang isa. Di ba te? Hindi naman ganun kahirap yung pag-anuhan mo dahil karon na po din yung request si doktora nga mag-relleno ko. Kaya dyan sa daan dyan permanente dyan pispiliin dyan. Siguro gipulaan na si dyan. Mao na yung magbuhat ko ng kog-relleno. Muna, nagdalino ko. Mao ni ang bangos nga akong himay-himay. Ano siya? Relleno din hubad ang tawag kay man ni siya ibutang sa kuwan. Tama na hitsura guys sa rellenong hubad. Pagkaon ni doktora. Andiyan guys. Paano ba ko na guys? Igisara siya sa tuyo. Andiyan. Ana. Pabukaw na sa maadyo. Arong mo lambot ang carrots. Diyan mo hubas na siya. Butang aran kuan. Butang aran ng itlog. Hanggang dako man. Kaya itong tanawon. Imposible din na malambot yung kuan. Ito guys, ito nga ni sa gitlog. Isang buok.
Kita nga ko ang racing. Guys, luto na na. Nagrelino ni ang giluto guys nga sudan ni doktora no nang nang ibutang sa kuan food container. Ang ibutang sa kuan kay gipulaan na siya sige kaog pispili. Ano nang request siya nga magpaluto kuno sa grillino. Nga na mga tiguwang na guys, di na sila hindi sila pwede pa kanunog ka ng bangos bitaw diretso kay naimbukog. Medyo maningingani na kay diretso naman hungit. Di na si Jaga na, ano ka na magkusnit-kusnit pa si Jaga, kay tiguwang na. Mao na diyang sudan. Pispili, kayo na ibukog. Di na si Jaga kuan-kuan. Diyan ka ng relleno po, sak izara ni butang sa diyang lugaw, kay diyang pagkaon kay lugaw man. Di naman para nato guys, nga mukhaon tag natural nga kanon. Si Jaga lugaw na diyang kanon. 3 times a day. Hindi dyan sudan. Luoy lagi kay dyan sudan balik-balik ra. Hindi man po makawag karning manok. Puro dyan na isda. Siguro, gipulaan na si dyan handyo na nga luto lagi ko ng grillino. Sa una, nagkanunay na siya parillino. Hindi undang. Hindi karoon balik na po. Sa mauni na, anang gibalhin. Tumaunin ni nananing butang sa ref. Hanggang sudan.